1 Corinthians chapter 3 this morning. Just giving you time to find it. Rumurag andam na gyud na impress ko. Kung nanas, amen? Tanamaning dog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. 1 Corinthians chapter 3 and verse number 10. English yun na. Pasay kadua akaray mo basa, ikaw makasubayra sa imong mata diya, sa imong kaugaling Biblia, sorry. 1 Corinthians chapter 3 verse 10, according to the grace of God which is given unto me as a wise master builder, I have laid the foundation, and another buildeth thereon. But let every man take heed how he buildeth thereon. I love that. Let every man take heed how he buildeth thereon. For other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ. Now if any man build upon this foundation gold, silver, precious stones, wood, hay, stubble, every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it, because it shall be revealed by fire, and the fire shall try every man's work of what sort it is. If any man's work abide, which he hath built thereupon, he shall receive a reward. If any man's work shall be burned, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet so as by fire. Bisaya. Sumala sa grasya sa Diyos nga gikahatag nga kanako, ingon nga uska maalamon nga pangulong magtutukod. Ako ang nagpahiluna sa patukuranan, ug lain ang nagatukod sa ibabaw ni ini. Apan tugot ang matag tao nga magmatngon. Balik na. Apan tugote ang matag tao nga magmatngon sa unsa nga paagi siya nagatukod sa ibabaw ni ini. Kay walay tao nga makapahimutang ug laing nga patukuranan kaysa napahimutang na nga mao si Jesus Kristo. Karon kung adunay tao nga motukod sa ibabaw ni ini nga patukuranan og bulawan, salapi, bililhon, kita nakasabot sa pulong salapi, plata ang most common, di ba? Plata is common para sa silver, di ba? Pero dari sa Biblia, salapi. Maybe I'm saying that wrong. It feels funny. Bililhong ng mga bato, kahoy, uhot, tuod sa dagami. Ang buha sa matag tao, iga padayag, kaya nga adlaw mo pahayag ni ini, tungod kay kini ipadayag pinaagi sa kalayo, ug ang kalayo magasulay sa buha sa matag tao. Matag tao. Sa unsa nga matang kini. Nasabto yung pulong matang, klase. Kon ang buhat ni bisang kinsang tao magpabilin nga iyang natukod, ibabaw ni ini siya magadawa og ganti. Kon ang buhat ni bisang kinsang tao masunog, siya magantos og kapildihan. Apan siya mismo maluwas hinuon ingon nga pinaagi sa kalayo. So my message today comes from verse 12. Just 4 words. If any man build. Sa Bisaya, kon adunay tao nga motukod. The word man does not mean lalaki, it means tao. If any man build. Magampo na ta? Dayon ko mo makalingkod para sa ensay karong buntag. Father, would you work in our hearts this morning? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you empower me? God, I need you right now. Would you help my Visayan to be clear? Would you help my mind to be clear? Would you help me to say exactly what is needed this morning by our people? Fill me with your spirit, empower me, use me. God, please, Holy Spirit, work in hearts, Lord. Kung naitaw diri karong nga wala pa naluwas, mangayo mi nga siya maluwas karong buntag sa dali pa siya mauli. Kung naitaw diri nga layo gikan nimo, mangayo mi nga siya magbalik kanimo karong buntag. Ginutabangi ko karon. Lord, I submit myself to you. I yield myself to your spirit. Please, God, show up today. We need you. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Ang mga verses nga gibasa na to, nagastorya kabayin sa English. We use the phrase in English, the judgment seat of Christ. Dali ko mag-translate ni karon, tungod dali importante, pero the judgment seat of Christ.
Kanamang panahon sa umaabot kung ang tanan na luwas motindog atubangan ni Jesus Kristo aron ang ilang mga buha para sa Dios mahukman ug gantihan. Sakto ang grammar. Kini nga panahon giisgutan diri sa among text verse, wala na gastorya kabahin sa panahon nga hukman ang atong mga sala. Kung naluwas na ka karong buntag, ang tanan sala nimo gihukman na diha sa panahon nga si Kristo gilansan sa cross 2,000 years nilabay. Siya gihukman para sa atong mga sala. Your sins have already been judged. Ug dili gyud ka kinahanglan mo bayad, dili gyud ka mahukman para sa imong sala pag-usab tungod si Jesus na hukman na para sa imong mga sala. The Bible tells us in 1 Peter chapter 2 verse 24, who his own self bare our sins in his own body on the tree, that we being dead to sins should live unto righteousness, by whose stripes ye were healed. Kinsa sayang kaugalingon, mipasan sa tanan sa atong mga sala, mipasan sa atong mga sala, diya sa iyang kaugalingong lawas diya sa kahoy aron kita ingon nga mga patay na ngadto sa mga sala mabuhi gayud ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa kangkinsang mga samad kamo nangaayo. Si Kristo nagpasan, si Kristo nagdawa sa pagsilo sa atong mga sala sa diya namatay siya sa cross. O kung ikaw nagdawat na sa regalo ni Kristo pinaagi sa pagtuo, naluwas na ka ug dili gyud ka mahukman para sa imong sala. Amen. Salamat sa Ginoo para sa iyang grasya kanato. Kung naluwas ko karon akong salat dili gyud mahukman kay gihukman na diha sa cross. Sila ra nga mosalikway sa kaluwasan ni Kristo. Sila ra mahukman para sa ilang mga sala. Ang mga tao nga mo dumili sa regalo nga kinabuhing walay katapusan, sila ang mahukman para sa ilang mga sala. Kita nga mga naluwas dili gyud. The Bible says there is no condemnation to them that are in Christ Jesus. Wala na'y paghukom sa silot nganha kanila nga anaa diha ni Jesus Kristo. Amen. Sila ra nga magdumili sa kaluwasan ni Kristo, magsalikway sa oportunidad nga maluwas ang ilang sala mahukman pohon-pohon. Kana ang lahi nga paghukam. Ang paghukam para sa mga naluwas, dali mahukmang ang mga sala, mahukman ang atong mga buha para sa Diyos. Pero sila nga wala naluwas, nailaing paghukam para kanila. Kita magtawag niya na sa English, the Great White Throne Judgment. Si Kristo maglingkod sa dako nga trono nga puti gyud, the Great White Throne. Kung ang Biblia nagingon nga matigom ang tanan mga tao nga wala naluwas, ang tanan mga tao nga nagsalikway sa regalo ni Jesus Kristo, ang tanan mga tao nga naghunahuna akong magluwas sa akong kaugalingon, ang mga tao nga diha sa ilang garbo nagsalikway ni Jesus Kristo, sila mo tingdog atubangan ni Kristo. Pero dili ta mo apil. Can I read you a verse? Do you have your Bibles? Go to Revelation chapter 20 and verse 11. Revelation 20 verse 11 magpasabot or mag-describe para kanato sa great white throne judgment. I want you to see it. Revelation 20 verse 11. Revelation 20 verse 11. Revelation na dito sa pinaka tumoy sa imong Biblia. Revelation 20 verse 11. Kung nasa amen? And I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, stand before God. Now may I point out, he's talking about Jesus there, and he calls him God. Ang tanan paghukam gitugyan ngadto ni Jesus sa Amahan. God here is talking about Jesus. And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were open, and another book was opened, which is the book of life. Paminaw, and the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. Masaya, ug akong nakakita sa mga patay. Notice that word patay. Gagmay ug dagko.
nga nagtindog atubangan sa Dios o ang mga basahon giablihan. Unsang mga basahon diri? Mga books, mga libro o laing nga basahon ang giablihan. Nga mao ang basahon sa kinabuhi o ang mga patay gihukman gikan sa mga butang nga nahisula diha sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat. Unsang buhat? Ang mga sala nila. Ang sayop ko, nalimot ko. Kini ang paghukom sa mga naluwas. Kini dire tungod sa ilang mga buhat, ilang mga sala, mahukman. Mupasalamat ko sa Ginoo, dili ko mopil sa paghukom dire. Mopil ko sa paghukom dire. Si Kristo mohukom sa akong buluhaton para kaniya, pero dili gyud siya mohukom sa akong mga salaktay. Silang tanan gipasaylot na, gihinluan na diha sa pinagi sa dugo ni Kristo. Dili nagyud ako mahukman para sa akong sala. Sa diha bata pa ko, akong mama nagpalingkod nako, nagpasbot ka na ako nga maksasala ko. Siya nagpasbot ka na ako pod nga kinahanglan ko maluwas ug si Kristo lamang makaluwas nako. O kung dali kong maluwas, maato ko sa impyerno hangtod sa kangturan. My mother explained to me how to be saved. Niya nang adlaw, gidawat na ko ang regalo nga kinabuhing walay katapusan. Nahimong ko anak sa Diyos, siya nihatag kanako og bagong kinabuhi, naluwas na ko. And I now have life. Dili ko mo appeal sa paghukom sa mga patay. Did y'all catch that there? Og ako nakakita sa mga patay. Dili ko mo appeal kay buhi ko. Na ako'y kinabuhing walay katapusan. Kung akong lawas mamatay, buhi gihapon ko. Na ako'y kaluwasan ni Jesus Kristo. Tungod sa lawas si Kristo, miluwas na ko. Akong mama nag-share na ko, pero si Jesus miluwas na ko. Kikan sa pag-ato sa impyerno. That's what the Bible means when it says the wages of sin is death. Ang bayad sa sala, maong kamatayon. Kailangan wala nakastorya kabayan sa kamatayon sa lawas. Ang tanan tao, bisan ang mga naluwas, mamatay. Ang bayad sa sala, maong kamatayon. Nakastorya kabayan sa kamatayon sa lawas, una, o kamatayon sa kalag, ikaduha. Dito sa impyerno. Ang bayad sa sala, maong kamatayon. What does the Bible say? And the dead stood before Christ. Ang mga patay, pero ako way labot niya na. Nga naman, kaya ako nagdawat na sa regalo sa Diyos. Apan ang gasa sa Diyos, maong kinabuhing walay katapusan. Bisang gamay pa ko, nakatuo ko sa mga saad diha sa pulong sa Diyos. Ug pinagi sa pagtuo, gidawat na ko ang regalo nga kinabuhing walay katapusan. Ug sumala sa saad ni Jesus Kristo, di gyud ko mamatay. Turn with me to John chapter 11 verse 25. This is good. Nindot gyud ni kung ikaw naluwas o siyempre mong lawas mamatay, pero puminaw nako ang lawas dali ka nang tinuod pagkataon nako. True Pastor Mike kana akong kalag, akong lawas mamatay pero ako dili. Tanaw kani John chapter 11 verse 25. John chapter 11 verse 25. I'll give you just a second. Matthew, Mark, Luke, John chapter 11 verse 25. Kung nana say amen? Amen. Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this? Bisaya. Si Jesus mingon ngadto kaniya, ako maong pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga nagatuo kanako bisan siya patay pa, apan siya mabuhi. Ug si bisan kinsa nga nagakinabuhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay. Nagatuo ba ka? Nagatuo ba ikaw niini? Di gyud ko mamatay, na nako'y kinabuhing walay katapusan. Si Jesus nihatag na ko regalo manggod o di gyud siya mukuha sa iyang regalo. Naluwas na ko. Sa wala pa ko naluwas, ang Biblia nagingon, ako patay pa. The Bible says, sa wala pang taon naluwas, he is spiritually dead. Patay nga, espirituhanon. That's what it just said. If a man, what did it say? Let me read it again. What did it say? Though he were dead, yet shall he live. Unsa man nasa Bisaya?
Bisan siya patay pa, apan siya mabuhi. Kinsa sila nga mag-decision, magbutang sa ilang pagtuo diya ni Hesus Kristo. Dili magbutang sa ilang pagtuo diya sa ilang buha, diya sa ilang religion, diya sa ilang paghampo. Nagbutang sa ilang pagtuo diya ni Hesus Kristo lamang. Yet shall he live. Sa diya ako nagbutang sa akong pagtuo ni Jesus Kristo, siya nihatag na ako sa bagong kinabuhi. Nahimong ko anak sa Diyos. I was born again. Gipanganak, pag-usab. Na tao, pag-usab. Espirituhanon, pagkatao. Nahimong ko anak sa Diyos. O kung mamatay ang lawas, buhay kiyapon ang galag o espiritu diretso sa langit uban sa Diyos. How do you know you have eternal life? Pastor Mike, yun sa nimo paghibulog yun na nakay kinabuhing walay katapusan. Tungod ka na ang saad sa Diyos. Paminaw sa famous nga verse, John 3:16. Basaya lang ta. Kayang Diyos na igumang pag-ayo sa kalibutan. Nga siya, mihatag sa ang bugtong gipagkataong anak. Aron si bisang kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Ganahan ko sa basayang pulong na. Ganahan ko, walay pulong sa English, sama sa na. Ang tao magsulti, nag-passport already. Dili man. Dili mag-passport already. Usahay, pero dili daghan. Ang pulong na, simple kayo, nag-passport. Lahi na ang situation. Sa una, wala pa. Karon na ana. Diba? Na-change ang kahimtang nako. Sa diya, naluwas nako. Na-change, nagyura kung kahimtang. Sa una, patay, gyud. Karon nanay, bagong kinabuhi. O ang kinabuhi nga walay, katapusan. Dili yun ko mo appeal sa great white throne judgment. Pero paminaw na ko, kung wala pa ka naluwas, mo appeal yun ka. Mo appeal yun ka. Kung wala pa ka nagadawa sa regalong ni Jesus Cristo, kinabuhing walay katapusan, mo appeal yun ka, walay tao makalikay. Huwag niya nang makalilis ang adlaw. Ang Biblia nagingon, ang mga libro, ang mga basahon, maabrihan. Maabrihan. Unsang mga libro, Pastor Mike, unsang mga basahon? Ang mga basahon, ang mga libro, nga naay mga listahan sa tanang sala nga gihimo sa mga taong wala naluwas, sukad sa sinugdanan sa kalibutan. Kabalo ba ka? Kung ang tao wala pa naluwas, ang Diyos na ay libro sa langit, na ay page, na imong ngalan o gilistahan ang tanan mong sala. Pagkaulaw. Tanan sala sa buhat, tanan sala sa hunahuna, tanan sala sa tinguha, tanan sala sa pagbati, tanan sala sa pulong, kilista. Sala sa garbo, kadalo, kasina, na lista. Ang tanan butang nga gitanaw nimo sa internet na listahan. Kung wala pa ka naluwas. Na kung naluwas na ang dugot ni Kristo maghinlo sa tanan atong sala, dali na ta kinala mabalaka kabayan ni ana, pero kung wala pa ka naluwas, napay listahan sa imong sala sa langit. O ang Biblia naging kung ang mga wala naluwas mo tinug atubangan ni Kristo, siya mo tawag para sa record. Bring me the book. Abriha! Ang libro, magbasa ko sa tanan niyang sala at ubangan sa tibok kalibutan. Walay arraignment. Walay pangatanaw. What is your plea? Unsay mong plea? Walay plea. Sad and good. O ang Diyos kabalo. O human nga ang Diyos, human nga si Kristo, ang Diyos mo basa sa mga sumbong, sa mga sala ni mo, siya musulti. My statement is guilty. O ang mga anghel o labay kanimo ngadto sa linaw nga kalayo. That is what the Bible teaches. That is what the Bible teaches kabayan sa great white throne judgment. Kung ang tao mahukman at tubangan ni Kristo sa great white throne, paminaw nako, nga naman siya mo adto sa impyerno, nga naman siya mo adto sa linaw nga kalayo. Simple kayo, tungod nagsalikway siya sa iyang oportunidad nga maluwas diri sa kalibutan. Ang Diyos nag-offer, siya nagsulit, di ko kinahanglan. Si Kristo namatay, paigo man ang iyang bayad, pero daghang tao wala nagato nga gikinahanglan nila ang iyang kaluwasan. Ako makaluwas akong kaugalingon. Daghang tao magsulit, ikaw ra isa makaluwas sa imong kaugalingon, dili tinuod.
Si Kristo lamang makaluwas nimo. Tungod sa ilang pagsalikway sa oportunidad, tungod sa ilang pagsalikway sa kaluwasan ni Kristo, sila ay butang sa linaw nga kalayo hangtod sa kangturan. Pero sa ang tao maghunahuna, dili pwede hangtod sa kangturan. Walay kalooy. Ang Diyos na'y kalooy. Dali siya mutugol hangtod sa kangturan. Dali siya mutugo ra, musugo siya. Si Pastor Mike, how do you know? Giyon sa nimo paghibalo nga sila mo ato sa impyerno hangtod sa kangturan. Ako mo pagitan nimo Revelation 14:11. Nag-study ko sa tao sa una siya nagsinunod, tinuod, init yun ang impyerno. Pero kung ang tao ibutang sa impyerno, dali siya mawala yun, wala na sakit. Bakak yun. Ang kalag, dili pwede mawala. Ang lawas, maduno og mawala. Ang kalag, dili. Ang kalag ni mo sa gihimo ta diha sa image of God, we will live forever. Mabuhi ta hangtod sa kangturan sa langit o sa impyerno, dili ta mawala. Revelation 14:11. Revelation 14:11. Kunana say amen? And the smoke of their torment ascendeth up. Look at the next 4 words. Forever and ever. And they have no rest day nor night who worship the beast and his image, and whosoever receiveth the mark of his name. O ang aso sa ilang pagantos nagautbo hangtod sa kaangturan. Og sila walay pahulay sa adlaw ni sa gabi. Kinsa misimba sa may pintas nga mananap og sa iyang larawan ug bisan kinsa nga nagadawa sa marka sa iyang ngalan. Kanaga nagasturi kabahin sa tao sa katapusan sa kalibutan. Pero sa magyapon ang impyerno hangtod sa kaangturan. Silang tanan nga diri sa kalibutan mo sa likway sa kaluwasan nga gi-offer gitanyag ni Jesus. Are you listening me, young man? Silang tanan mo atas impyerno ug masunog hangtod sa kangturan. Pero salamat sa Ginoo, dili ta mo apil ni ini. Dili ta mo apil sa paghukom sa sala kay nagbutang na to sa nagbutang kita sa atong pagtuo ni Kristo. Pero paminan ako, dili ka mo apil diri, pero mo apil gyud ka diri. Kitang tanan nga naluwas, mahukman ang atong buluhaton sa Dios. Walay tao mo likay. Walay tao mag-absent. Unsa may tabo na sa eskwela, na exam, wala ko nagtuon. So unsa imong buhaton, mag-absent lang. Mag-escape ko. Di ba? Walay tao mag-absent diha sa judgment seat of Christ. Turn to Romans chapter 14, verse 10. Dili ka mahukman para sa imong sala, pero mahukman gyud ka para sa imong buluhaton. Para sa imong buha para sa Dios. That is correct, right? Mahukman. Romans chapter 14 verse 10. Romans chapter 14 verse 10. Kung nana say amen? But why dost thou judge thy brother? Or why dost thou set it not thy brother? For we shall all stand before the judgment seat of Christ. Kay kitang tanan motindog sa atubangan, sa lingkuranan, sa paghukom nga iya ni Kristo. Usahay mo kita ko sa tao na shirt, only God can judge me. Ang Diyos ra mako. I saw a guy with a tattoo right here. Ang Diyos ra makahukom na ko. I think English lang. Only God can judge me. And He's going to. Og mohukom gyud siya. Let me read that in the sign again. Apan nga naman nga ikaw naghukom sa imong igsoon. Nga naman ikaw naghukom na ko. Dili ba ka na ang hunahuna sa tao sa ay maghukom na ko. Nga naman nga ikaw naghukom sa imong igsoon. Nga naman nga ikaw nagtamay sa imong igsoon. Kay kitang tanan. Mutindog sa atubangan sa lingkuranan sa paghukom nga iya ni Kristo. God says you will be there. Apil gyud ka, walay ikyas, walay escape, walay tao mag-absent. Sa mga tao, wala naluwas mo, apil gyud sila sa great white throne. Sila nga naluwas mo, apil gyud. Ang tanan tao mahukman. Si Kristo mahukom sa tanan. O sa atong text verses, karong buntag, sa 1 Corinthians 3, makitaan na to ang description, ang pagpasabot kung unsay mahitabo ni ining adlaw sa paghukam. Go back with me, if you would, to 1 Corinthians 3, verse 12. 1 Corinthians 3, verse 12.
1 Corinthians 3, verse 12. Nakoy po nga tayo karumbuntag. Ready ba ka para sa paghukom? Naluwas ba ka? Oh, naluwas na. Okay. Nagalagad ba ka sa Ginoo? Ready ba ka para sa paghukom? Padulong na. 1 Corinthians chapter 3, verse 12. Let's read it. Now, if any man build upon this foundation, gold, silver, precious stones, wood, hay, stubble. Karon, kung adunay tao nga motukod sa ibaw ni ini nga patukuranan. Stop for a minute. Nakoy pangatana. Unsay patukuranan? Motukod ibabaw sa patukuranan. What is the unsang foundation? Look back to verse 10. Tanawang verse 10, nagasturi kabayan sa foundation. Si Paul nagasturi diri kabayan sa yang pag-share sa gospel. According to the grace of God, which is given unto me as a wise master builder, I have laid the foundation, and another buildeth thereon. But let every man take heed how he buildeth thereon. Ako ang nagpahiluna sa patukuranan. Nagpahiluna is the idea of magbutang gyud. This is similar to I lost the word. Nagpahimutang. Nagpahiluna, pero sa nagpahimutang, nagbutang gyud. Likon na, di ba? Ako ang nagpahiluna sa patukuranan. Ug lain ang nagatukod sa ibabaw ni ini apan tugote. Ang matag tao nga magmatngon sa unsang paagi nga siya nagatukod sa ibabaw ni ini. Pero unsang foundation? Siya nagsulti, ako nagpahiluna sa foundation, pero unsang foundation yun? Nasa verse 11. Tanawang verse 11. Tanawang verse 11. For other foundation can no man lay than that is laid, which is who? Jesus Christ. Unsa atong gitulo sa Sunday school ganiya? Jesus is the rock. Diba? You ever heard that song? Jesus is the rock of my salvation. His banner over me is love. Jesus is the rock of my salvation. His banner. You know that song? He's the rock. Siyang patukuranan sa atong pagtuo. He is the foundation. Ang atong pagtuo, ang atong paglaom para sa kaluwasan, gitukod diha sa patukuranan ni Jesus Kristo. On Christ, the solid rock, I stand. All other ground is sinking sand. Ang atong patukuranan mao ni Jesus Kristo, ang kaluwasan nga gihatag na to pinaagi ni Kristo. Paminaw na ko karong buntag. Kung ikaw magpaimutang sa imong pagtuo, sa bisan unsang lain patukuranan, wala pa ka naluwas. Ang mga tao naghunhunaw, muat ko sa langit, kay maayo ko, pago pa. Ako sa Dapolog. Nagsulay ko, nag-share, tulo ka tao sa Dapolog. Nag-visit ko ni Ma'am Edna sa Thursday. Naggawas ko sa hospital, nangita ko sa iyang bana, wala ko nakikita. Nagsulay ko, nag-share sa tulo ka tao. Lain-lain panahon. Ang unang tao, nag-istorya na ko, nalimot na ko siya ngalan. Nawala yun. No! Nalibog ko. Nope. Siya na dari sa dapitan. The one I'm thinking of was here in dapitan. But anyway, nag-istorya ko sa lalaki, dari sa plaza. Dari sa Dapolog, plaza man. Nagsulay ko, nag-share sa state youth student. And ako niyata niya og track, and I said, kanang mo sulti ni mo, ang Biblia na gayong kabayan pagkada sa langit, kanang kamada sa langit, di ba? Oh, ganahan. Sabi, pangatana, kung paraglitan, ikaw mamatay, sigurado ba ka malangag ka diretso o gadu-aduha? O kinyang yung tubag na ko. Patanon pa ko. Wala pa ko naghimo sa dakong sayo. Mao ba? Pwede ko mo lantaw sa imong Facebook, maglantaw na ta. Unsay mo yung gilantaw sa YouTube, maglantaw ta. Wala ko nagsulti niya na. Kuno na ra. Grabe kayo ang garbo. Unsa gisaligan niya ang iyang kaugalingong kamaayo. Kana nga patukuranan dili. What's the word I'm looking for? Kana nga patukuranan mahugnog yun. Can I say it that way? Dili madugay. Ikaw naghuno na, muato ko sa langit, kay maayo ko, wala pa ka naluwas, nagsalig ka sa imong kaugalingon, ang Biblia na yung tuo ni Ginong Jesus Kristo, ikaw maluwas.
Ang tao nga nagasalig sa iyang kaugalingon, puno siya sa garbo, akong makaluwas, akong kaugalingon, dili siya maluwas. Si Kristo ang patukuranan sa atong pagtuo. Kita maluwas tungod kaniya, dali tungod sa atong buha, dali tungod sa atong pagampo, dali tungod sa atong pagsimba, tungod ni Jesus lamang. Now look at our text verse again. Si Kristo o ang iyang kaluwasan kanatong patukuranan. Now look at verse 12. Now, if any man build upon this foundation. Karon kung adunay tao nga motukod sa ibabaw ni ini nga patukuranan. This morning, dali ko mag-focus sa bulawan, plata, bililhong nga bato, kahoy, uhod, tuod. Dali ko mag-focus niya na karon. Karon ganan kung kumumo kita magmatikod sa uskapulong. Tanawat. If. IF. Means basin mahitabo, basin dili. Tinod? Nasabtan na ko sa Bisaya. If and when, kon. Kalibog. Diba? Sa Visayang Biblia, kung mubutang kon, pwede if, pwede when. Lusod. Pero walay kalibog sa English. If man. Dili magingon kon. Dili magingon when. Ang tao mo tugo nagingon if. If any man build. Dako kayong kalinan sa if and when. When magpasabot puhon mahitabo pero wala ta kabalo. If magpasabot basin mahitabo basin dili. Ug si po nga gigiyahan sa balang espiritu nagingon if any man build. Paminaw. Nako pangutana. Do you have the foundation? Kinsa musulti na ko karong, Pastor Mike, kabalo ko, naluwas na ko, naadlaw sa akong kinabuhi nga, akong gitawat ang regalo nga kinabuhi ng walay katapusan, nakoy, espiritual ang kinabuhi, dili ko mo appeal sa great white throne judgment, ako mo appeal sa judgment seat of Christ, naluwas na gyud ko, I have the foundation. Nanakoy, ang patukuranan, I know I'm saved. Raise your hand, naluwas na ka, itaas mong kamot. Itaas mong kamot. Sige, ipabos mong kamot. You have the foundation, so I have a question. Are you building on the foundation? I didn't say, what are you building? Wala ko nang unsa ang imong gitukod. I asked, are you building? Because it says if. This is not talking about you have selfish works for yourself and good works for God. No, all these works that it's talking about building, they're all good works. If any man build. If you don't understand what I mean, come back to the sermon for the sermon tonight. I'm going to explain the rest of this tonight about gold, silver, and precious stone. I'm going to talk about it again tonight. But today I just want to ask, are you building? You have the foundation. Nanaka si Kristo ang imong maluluwas. But are you building? What work are you doing on the foundation? Tungod daghang tao nga maluwas dili gyud mo tukod sa bisan unsa diha sa patukuranan. Naluwas na si Kristo pero walay pagtukod. Daghang tao mo dawat sa kaluwasan ug dili gyud mo gamit sa ilang kaluwasan. Now don't misunderstand me. Naluwas gyapon sila, wala ta nagato. Oh, wala siya nagkinabuhi sa iyang kaluwasan, wala siya naluwas. That's not what the Bible teaches. Naluwas gyapon sila. And this passage proves it. I don't have time, pero klaro gyud dire kung ang tao dili mo tukod, maluwas gyapon siya kung mubot sa langit musulod siya, pero walay ganti. That's what this passage says. We just read it at the beginning of the message. Many people accept salvation, but where is salvation? Inside. Diba? Makakita pa ko sa imong kaluwasan, makita ba dili? Nasa sulod. That's why Paul wrote in Philippians 2 that we need to work out our salvation. What does that mean? Go there with me. Philippians 2:12. Let's look at it. Philippians 2 verse 12. Dagang tao malibog kabay ni nga verse pero simple kayo. Philippians 2:12. Philippians 2:12. Philippians 2:12. Kung nasa amen?
I'll give you another minute. Kunana, say amen. Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence. Look at this next phrase. Work out your own salvation with fear and trembling. That does not mean work to get saved. Dali magpas mo, ikaw magbuhat aron maluwas. Klaro gyud ka na ang Biblia nagingon. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, Ephesians 2:8-9. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinagi sa pagtuo. O kinadali sa inyong kaugalingon, kini ang gasa sa Dios dili sa mga buhat. Aron walay sibis ang kinsang tao gayud nga magpasigarbo. Work out your own salvation. Dili magpasabot ikaw mag-work aron maluwas. It means gamita na ang kaluwasan nga gihatag kanimo. Turn around. I'm going to say that again. Work out your own salvation does not mean work to save yourself. It means naluwas na ka, karon gamita na ang imong kaluwasan. And that's the way it's translated, not those exact words. Let's read the translation. Philippians 2:12 Bisaya, tungod niini ako mga hinigugma. Ingon nga kamo sa kanunay na nagtumhan, dili lamang diha sa akong presensya, apan karon labi na sa akong pagkawala diha. Ipakita sa buha ang inyong kaugalingon nga kaluwasan. Uban ang kahadlok ug pagkurog. Work out means ipakita sa gawas. We say, I'm going to work out the details. We mean ako mag-arrange, but that's not what it means here. It means, when we say, I'm going to work it out, it means bahala ko. Akong muatiman. But that's not what it means here. It means ipakita sa gawas ang mga buha nga gikan sa kaluwasan sa sulod. So back to our text verse. If any man build. Kung adunay tao nga mutukod. So today I'm not going to focus on the quality, gold, silver, precious stones, wood. Hey, dali ko mag-focus sa quality, if it's good quality. Today I want to focus on that little word if. Are you building? Unsay mong gibuhat para sa Diyos karon simana? Well, nagsimba ko. Dili ta magsimba aron mo alagad sa Ginoo. Mo simba ta aron malikon sa atong pagtuo, aron makaalagad sa Ginoo. Magsimba ta aron mukaton sa pulong sa Dios aron makaalagad sa Ginoo. Ang pagsimba dili ang pagpangalagad sa Ginoo. Working in the church is serving God. Ang pagtabang sa Sunday school, ang pagtabang sa junior church, ang pagtabang sa nursery, ang pagtabang sa ushering kung mukanta, kanang pagalagad sa Ginoo. Ang paghatag sa track sa tao, kanang pagalagad sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo. Ang pag-share sa gospel sa mga tao, that's serving God. But coming to church isn't serving God. Nagatukod ko o nagsimba ko. Wow, sorry, walay labot na. Mga tana lang. Ikaw ba nagatukod sa patukuranan? Nagbuha ba ka sa bisan unsa tungod sa imong kaluwasan? Pinaagi sa imong kaluwasan. Are you doing anything with the salvation God gave you? Are you building anything on the foundation of Christ? Matag Kristohano nang inahanglan sa area of service. Every Christian should have something you are doing. Say, Pastor Mike, kung dali ko malagad sa Ginoo, unsa may tabo sa judgment seat of Christ, malangig gyapon. Pero kung mosulod ka sa langit, maulaw ka. Kay walay ganti. The Bible says, if our works are consumed, maluwas gyapon. Yet so as by fire. Maulaw gyud. Nawala ang tanan nga. Bililhong gyud ni, pero mawala ang tanan. The idea of so as by fire is kind of the idea like, ikaw nag-ikyas gikan sa fire sulod sa imong balay, pero nawala ang tanan sulod sa balay. Your house was burned to the ground. You understand that expression? You're saved so as by fire. You escaped, but everything you thought was important, nawala na. That's what's going to happen to a lot of Christians when they get to heaven. Because they're not building. So I'm asking today, what are you doing for God? Do you take tracts with you and pass them out? Nay gospel, sulod sa tracts. Ako nahurot na gyud. Nay paisa. Kini nay gospel.
Kung ikaw mo hatag sa tao, basin sila maluwas. You could give these to anybody. Makahatag ni, hey, you can give them, go to the gas station, buy gas, give them one. Mata sa tindahan, give them a track. Build something on the foundation. Learn to share the gospel. Tell people how to be saved. Well, Pastor Mike, busy ko. Kitang tanan busy. Pero natay daghang time sa langit, samtang ang mga tao na masunog sa impyerno. Maybe we should give God some time now. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. My goal as a pastor is real simple. Magsulay kung magpaandam nimo nga mukita ni Kristo. Number one, kanang kung ay ka maluwas. Kung wala pa ka naluwas, kinahanglan ka maluwas karon. Basin ikaw mamatay karon gabi. Number two, kung naluwas na ka, ganang kung madali ka maulaw, kung mutindog ka tubangan ni Kristo. Daghang Pilipino, oh Pastor Mike, maulaw ko mag-share, maulaw ko maghimo ni ini. Mas dako gyurong kaulaw at tubangan ni Kristo ang imong maluluwas. Ako mo hagi kanimo. Decide to build something. Say, well, Pastor Mike, what can I do? Come talk to your pastor. We can find something. But everybody should do something. Everybody should do something. Unsa imong gihimo karon para sa gingharian ni Jesus Kristo. On every head bowed, every eye closed.